Unsay man soy? Matay murag nakatubil ang bike soy. Josie, tawag-tawag kung soy ana. Amigo ba na ito hindi man? Isse, mano naman o repunta. Galantaw kang amigo na o soy. Hagbay ron ta ko nimong gipautang. Di lagi pwede utang ini soy. Tanawan mo ganang soda ng tindahan no? Di ba ka makuwaw ana? Awa juga. Nakaminus juga na o soy. Tawag ka. Utang ka di kay sumbagayan mo to ne. Adyo pa nga na soy. Kung makainom ka, ibutang ranan ti dyan na dyan ang uni mo. Pisting Jawa. Daghan pagaglitan niya. Luwas na, aray. Kalma laman na, soy. Galig manawag ko pulis ining kalakiha ron. Isos! Batang gamay kay mahadlo ko pulis. Panawagan na silang tanan na soy kay kamutanan akong pamukbukon. Few moments later. Hello sir. Hello sir, sa tindahan ini Sano Republic sir. Matay namin na hubog are sir. Nagmaoy man. Namasi na are, palog are sir. Gawas na are soy. Sama itugay, sama ka mo gawas ka soy og ako'y sold sa imuha nga na sa sold na tindahan niyo. Salamat ka soy kay kalibangon ko soy. Sinabang kung ako ragsoy. Nahugno, nagungog, nahunlak ang aking himahiya. Sumaludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila. Sinakop ng puti ang mga kayumangge.